Nigahin og 2.1 million pesos nga pondo ang kagamhanan sa Dumaguete City alang sa pag-apod-apod og masustansyang kalanon sa mga bata ug mga inahan. Subay sa Dietary Supplementation Program sa City Nutrition Council, hatagan og preskong gatas, init na pagkaon, mga vitamin-rich food sama sa Nutriban ug bitamina ang mga bata ug mga lactating mother sa kada barangay. Giaprobahan sab ni Mayor Felipe Remollo ang pagpalit og karne, utanon, fortified rice porridge, fresh milk ug fortified and vitamin-rich food gikan sa Nutrition Center of the Philippines na maoy ihatag sa mga benepisyaryo sa maong programa. Matod ni City Nutrition Officer Delia Serion, moabot og 4 ka bulan ang SDP na naglangkob og mga complementary ug supplementary feeding programs. Ang mga barangay nutrition worker ang maoy mokuha sa mga pagkaon dito sa City Nutrition Office. Ang pagluto sa hot meals adto ipahigayon sa mga barangay health center. Human niini ihatod na ang mga pagkaon sa tagsa ka panimalay sa benepisyaryo sa SDP. Ang direktang paghatod sa masustansyang kalanon sa matag panimalay ang nakitang maayong estratehiya sa kagamhanan alang sa pagsugpo sa malnutrisyon. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.